Sa atong tubag sa Salmo, ningon tang, "Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo." Ganahan ba ta nga ang Ginoo mo'y muuna pagsubay sa katarong nya mosunod dayon ta? Kasagaran nato, kita gyud muuna nya ang Ginoo mo'y atong pasundon. Mao na nga ganahan kay ta maghimo og mga standards nga kanang atong kaugalingon, unya ato dayong hangyoon ang Ginoo nga matuman ang atong standards. Sama anang, "Magtukod kog akong kaugalingong balay. Ginoo, intawon makatukod unta kog balay." Tarong ba na nga pangandoy? Yes, tarong kayo sa tawhanon nga sukdanan. "Ginoo, makapalit unta kog sakyanan. Tabangi intawon ko, Ginoo, nga makatigom kog kwarta aron makapalit kog sakyanan." Tarong ba na nga pangandoy? Yes, tarong yapon. Pero ang gustos Ginoo dili ingon ana. Muna sa ato diring unang pagbasa, si San Pablo miingon nga kanang inyong gipagarbo, sala na siya. Kay usahay magpagarbo man ta, nindot kay kog balay, nindot kay kog sakyanan, pero tanawa usa og wa ba ka kasa sa imong pagpanindot. Sama ni ining gibuhat nila, nakighilawas ang usa ka lalaki sa iyang ina-ina. Bali sa nang ina-ina, kanang mama sa iyang asawa. Ganahan mo ana nga ikaw lektor pa gyud ka diri nya ang imong bana makighilawas sa imong mama? Ganahan mo? Oh, lain kayo. Matud pang San Pablo, bisan gani ang mga pagano wa magbuhat ana, samot na gyud mo nga mga Katoliko nya nagpagarbo ra ba mo? Imbis unta to masubo mo, magbasol, nagpagarbo. Kita bitaw karon, kaning atong mga desisyon sa kinabuhi, labi na dinhi sa atong nasod, murag gakuan ba, ga sukwahi ay sa makauna lag himog desisyon nya makahimo na ganig desisyon, gara kayo nga na-implementar gyud ang iyang gusto nya. Nigabot na sa laing administrasyon, kadtong iyang gusto tumbaho na sad to sa desisyon na sad sa bag-ong administrasyon nya. Mao na na siya, palit-palit lang, lain na sa imo puli, tumbaho na sad. Bisan gani kitang dinhi simbahan, kaming mga pari, ang usa ka pari naguna, mao ni ang gibuhat, human sa termino magbinalhinay ang bag-ong pari nga niabot, usbon na sad ning gihimo. Bisan kung tagdili pa angayng usbon kay tarong pa kay tanan, usbon gyud kay dili ni nako gusto, gubon gyud, bisan kung untag dili pa angayng gubon kay nindot pa kaayo, gubon gyud kay dili ni akong gusto. Sa ato sang pamilya, ang bana ug ang asawa magkatrukis pod ang mga desisyon. Ngano man? Kay ang gustos bana iya gyung ipatuman, ang gusto sa asawa iya gyung ipatuman. Ang resulta, magsigig away. Mao na ang atong Ginoo nangutana, unsa may maayong buhaton, ang pagdaot ba sa kinabuhi o ang pag-ayo? Ang pag-ayo ba sa sakit o ang paghatag bag sakit? Unya kay ang mga tao nga naiyang gipangutana, ang mga leaders didto, naa may kalagot niya. Bisan pa ang gibuhat ni Kristo para sa kaayuhan, kaayuhan sa tao nga nagkinahanglag kaayuhan, sama atong kuyos og kamot, nasuko ang mga leaders, katong mga Pariseo. Pero ang katong giayo ni Hesus, Porting lipaya, porting panabi, porting lukso-luksos kalipay. So nakaiyang kamot nagkuyos, natulid na, naayo siya siyang sakit. Pero ang mga tao nga dunay gusto nga ilang desisyon nga mao gisundon, sa tinggi mo ni napungot sila pag-ayo og nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Og mao na ni ang duwa sa kalibutan. Na kitang mga nagsimba, kitang mga nagsunod ni Kristo, kinahanglan mubuhat kitag maayo para sa nanginahanglan. Dili ta mubuhat og maayo para sa magkinahanglan. Tungod lang kay atong barkada, tungod lang kay ato siyang igsuon, tagaan gyud bisag wa magkinahanglan. Kadtong nanginahanglan mo'y atong tagaan. Mao na dinhi sa atong parokya, sige tag baligyag slots. Wala lang usa ko'y update karon, ugma na lang tingali. Nganong namaligya man tag slots? Kining SBF dag tukod sa atong kumbento, tungod kay kinahanglanon sa atong simbahan. Nya kamong ni apil ani og palit aning tag 500 pesos nga SBF dag, nakahimo sad mo'g maayong buhat atubangas Ginoo. Kay di man nimo balik nato. Dili man kita tanan makapuyo aning kumbento, di sa ta makagamit ani kitang tanan. Pero maayo ni para sa tibuok parokya. Nya ato sa ning gibutangan ron og special slot kaning sitio MM para sad ni sa nahuman naman tong atong pagpanghatag og feeding ngadto sa elementary schools, ang ato na sad kaning pagpanghatag og bugas karong buwan sa Oktubre atol sa pista sa atong segunda patron ni Mama Mary Santos nga Rosario, manghatag ta og tag 5 kilo rice with noodles og sardinas ngadto sa mga labing menos mga 3,000 ka pamilya. Maayo nang buhata o bati? Oh, maayo kayo. Nya mamalit mo'g slot o dili? Palit. Oh. Oo na. Unya ini ka Nobyembre kana sa atong sitio, kanang atong pagpanghimog balay. Ako lang nang gigamit ang akong birthday nga 61 years old kung makaabot pa ko ani karong November 24 para maka-measure kog pila ka buok balay labing menos ang atong tukoron, mga 61 ka balay. Katong last year 60 man to ka balay, nahimong 90 ang atong natukod. Karon 61, ambot pila kay atong maabot ani. Kini mga buhata dili man kay ninindot paminawon, labi na gid sa akong side kay wa bi ako'y akong balay. Ako mismo ba, wa ko'y balay personal. Ug mo retire ko or masakit ko, maghuwat lang kog asa ko ibutang suoka kay wa man ko maghimog akong balay. Nya manghimo kog laing mga balay. Mura biyag makaingon ko unfair man eh. Pero sama ni Kristo, gihimo niya nga nindot ang atong kinabuhi bisan siya mo'y gibitay sa krus. Pasabot, okay ra gyud mag-antos ta basta kita mo'y manghatag. Kamo sang mamalit og slots, mag-antos tingali mo nga makaingon ka may pagwa to nako gipalit da kay wa naman ako ikapalit anig bugas karon, wa naman ako ikapalit og sapatos or uniform sa akong estudyante. Kana usahay masakitan ta tungod kay ato nang nahatag sa panginahanglan sa atong katilingban. Pero ayaw kabalaka, ang Ginoo mao'y mohatag nato og mas daghan pa. Og mao na na nga moingon ta, unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Kay kung mosunod tas katarong sa Ginoo, iya sad tang punon sa daghan kayong mga grasya. Ngano man, kay siya may tuburan sa tanan.